Duha ka mga individual nga nalambigit sa ilegal nga droga sa Northern Mindanao ang nadakpan sa managlaing operasyon sa Lanao del Norte ug Misamis Oriental. Sobra 600,000 pesos nga kantidad sa shabu na recover. Pinasikan sa search warrant dakpan sa 2nd PMFC ug PNP Maritime Group si alias Butsoy kinsa top 3 PNP PDEA Provincial High Valued Individual sa Barangay Mulugan sa El Salvador City, Misamis Oriental pasado las 12 sa udto niadtong Miyerkules. Na-recover gikan kaniya nga naa sa kapin 65 ka gramo sa gituang shabu nga mobalor sa 442,000 pesos. Nakuha sabang 8 ka bala sa .357 caliber ug ubang drug paraphernalia. Sa tubod Lanao del Norte nadakpan ang 38 anyos nga lalaking taga Barangay Kariugan pasado alas 3 sa hapon sa susamang adlaw. Nakuhaan kini og kapin 10 ka gramo sa ging shabu nga mobalor sa 68,000 pesos. Samtang sa laing search warrant operation sa susamang barangay, nakumpiska sa otoridad ang kapin 20 ka gramo sa shabu nga mobalor sa 136,000 pesos gikan sa balay sa usa ka 36 anyos nga lalaki kinsa wala sa maong balay niadtong tungura. Mag-atubang ang mga sospek og kaso paglapas sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act. Wala sila ipahayag.